70 ka mga tawo nga gilangkuban sa mga leader ug mga sakop sa militanteng pundok ang kasuhan sa Cebu City Police Office. Gitagsa-tagsa karon sa Cebu City Police Office pag-ila ang mga sakop sa militanteng pundok aron pasakaan og kaso. Ilang tan-awon sa CCPO kung aduna bay permit ang militanteng grupo sa ilang pagpahigayon sa ilang lihok protesta. Kung masuta nilang walay permit, laing kaso ang ilang ipasaka bato kanila. Mga kaso usab sa disobedience ug malicious mischief. Human maguba ang gate sa Police Regional Office 7 sa ilang gihimo. Sa pasiunang pakiginabi sa Balitang Bisdak, gipadayag ni Jaime Paglinawan, chairman sa Bayan Central Visayas. Niigo lang silang mipadayag sa ilang mga yangungo apan nabasto sa gihimo sa kapulisan. Ug ila usab gihimakak nga giguba nila ang mga butang nga iya sa PRO 7. So we are now preparing a case against all of these people na nandun sa rally sa ma-identify nato tanan kay may video man.